Salamat sa Ginoo, sa iyang presensya. Dunay awit na gaingon nga, tonight's gonna be a good night. Pero karong buntaga igsoon, this morning is gonna be a good and a great morning. Amen? Tungod kay, kabalo ka, ang pinakanindot nga buntag, kanang buntag nga imuhang mabati, no, ang presensya sa Ginoo. Nabati ba nato ang presence ni Lord this morning? Nakasimba ta niya. And karong buntaga, duol ta sa pulong sa Ginoo. Kabalo kay igsoon, ang mga panahon o mga oras nga imong igahin sa pagduol sa Ginoo, dili na sayang. Amen? Muna nga bless kay ka, nga naa ka karon, kadungog sa pulong sa Ginoo, nakasimba sa Ginoo. Okay? Hallelujah. Let us pray. Magampo ta. Father, we thank you, Lord. We thank you, Lord God, for your presence in this place. Salamat, Ginoo. Among nabati imuhang, o Diyos, presensya sa among taliwala karong buntaga. Salamat sa imong gugma. Padayon may Ginoo nga maghisgot, mahitungod sa imong gugma. Bisan pa man karong buntaga, Ginoo. Dunay, o Diyos, a restoration, Lord. Bisan pa man, Lord, dunay reconciliation, Ginoo, karong buntaga. Right now, we just honor you and bless you. Salamat sa imuhang pag-andam sa among mga kasing-kasing para sa pagdawat sa imong pulong karong buntaga, Ginoo. Dalaygon nimo ngalan sa walay katapusan. Amen og amen. So karong bulana, nag-isgot ta about gugma. Amen? Pebrero pamantan no? Murag katapusan nga Domingo sa Pebrero. No, karong bulana nag-isgot ta mahitungod sa gugma. Gani sa first Sunday, nag-isgot si pastora about ang mga nagwali mahitungod sa unconditional nga gugma sa Ginoo. Unconditional ba ang gugma sa Ginoo? But pasabot walay kondisyon. Ang gugma nga naay kondisyon kanang gugma sa tawo. No, mausab na, pag naanay mausab sa imuhang pisikal, no gihigugma pa kay sexy pa kaayo, okay pa kaayo, pero mudako na gani, wala na ang gugma. Dunay kondisyon. Pero karong buntaga mga igsoon, kinahanglan dili mawala sa tong kasing-kasing nga ang gugma sa Ginoo unconditional. Walay kondisyon. Then sunod ikaduha nga Sunday nagisgot about command to love. Gugmaon na to ang Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing, tibuok na tong kusog. O kung sa ikaduha, ato pong higugmaon ang atong silingan, atong neighbor, sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. And last Sunday, about learning to love. Mo nang gipangisgutan sa pulong sa Ginoo. Okay? O karon katapusan, mag-isgot ta about love and relationship. Giuluhan ako ni og love empowers relationship. Okay? Kitang tanan daw be, love empowers relationship. Hallelujah. God Himself is love. Gugma siya. Hello. Gani ingon ang pulong sa Ginoo, 1 John chapter 4 verse 16. Ingon ang pulong sa Ginoo, we know how much God loves us. Ang tanang gihigugma sa Ginoo say hallelujah. And we have put our trust in His love. Gusto sa Ginoo nga atong pagsalig ibutang nato diha sa gugma sa Ginoo. Kay nga naman igsoon, dili ta makasalig sa gugma sa kalibutan. Hello. Muna ingon siya diri, we have put our trust in His love. God is love, and all who live in love live in God. God lives in them. Amen. Hallelujah. Kabalo kay igsoon, kining gugma, mao ni siya ang eternal nature sa Ginoo. Hello. Kung moingon gani kag eternal, buot pasabot timeless. No? Timeless, endless, no? Everlasting, undying. No? Mao na ang gitawag og eternal, and love is eternal
nature or character sa Ginoo. Okay? No, kung mag-isgot tag love, mag-isgot kita sa Ginoo. Hello? Mag-isgot kita sa Ginoo, mag-isgot kita gugma. Because God is love. Now, gihigugma ta sa Ginoo, pinaagi ni Ginoong Hesus na matay siya sa cross tungod sa iyahang gugma. Amen? O kabalo kay igsoon, wala nay lain nga recipient sa iyang gugma kundili ikaw ug ako. Kita ang dumadawat sa gugma sa Ginoo. Amen. Pagkanindot nga paminawon nga gihigugma ta sa naghimo sa langit ug sa yuta. Tag-iya sa kalibutan, tag-iya sa tanan, tag-iya sa tanang makita nato gihigugma kaniya igsoon. Okay? And today, this morning, we are going to talk about how nga ang gugma mo palig-on sa atoang relationships. Okay? This message is for everybody. Para ni nato tanan igsoon. Tungod kay wala exempted na to because we all have relationships. Amen? Naatay mga relasyon, naatay relationships. And una, ug labaw sa tanan, kanang atong relationship diha sa Ginoo. Ang pakigrelasyon nato sa Ginoo, mao na ang pinakanindot nga relasyon nga atong mabatunan sa ato ang kinabuhi. Hello? Mao na pinaka-the best. Mingon siguro ka, kini ako ang relationship sa akong kuan, mao na gini pinaka-the best. Pero ang imuhang relasyon sa Ginoo, mao na pinaka-nindot o pinaka-the best nga relationship nga imuhang maangkon sa imuhang kinabuhi. Amen? Now, kinahanglan atong ugmaro na nga klase sa relasyon. Amen? Ugon sa paman, what else? Our relationship sa atong asawa. Alang sa mga asawa, ngadto sa ilahang bana. Okay? Unsa pa man yang mga relationship, anak ngadto sa ginikanan. Ginikanan ngadto sa anak. Okay? What else? Sa imong relatives, sa imong mga higala, no? Classmates, no? Naatay mga classmates, naatay mga paryente, naatay mga relatives, naatay cellmates, kauban nato mga Kristohanon, no mo na atong mga karelasyon. Hello? Walay usa nato dire nga walay karelasyon. Kitang tanan in a relationship. Regardless unsay status nimo sa Facebook. Naa dito single, married, unsa pa man, in a relationship. Murag na pud siguro complicated. Regardless, unsay status nimo sa Facebook, kitang tanan in a relationship. Pero gamay ra magni amen. Kitang tanan in a relationship. Unsa pa man, kauban nimo nga Kristohanon, relasyon nimo sa imong pastor, or kung negosyante ka, imong business partner. Unsa pa, relasyon nimo kung negosyante ka, relasyon nimo sa imong mga workers, imong mga sakop. Relasyon mo si mga customers. Di ba? Kitang tanan na atay relationship. And this morning, gusto na ko masabta na to igsoon, nga matag-usa na to, we were made for connection. We were made for relationships. Kaya ang gusto magud sa Ginoo nga nang gibuhat niya, nga magkinabuhi ta in the bounds of loving, healthy, and lasting relationship. Mao na ang plano sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Amen? And kung imong basahon ang Bible sa sinugdanan pa lang igsoon, sa diyang iyang gibuhat ang kalibutan, unsay katapusan nga response sa Ginoo. Sa diyang gibuhat niya, mingon siya nga manaay yuta, manaay kahayag, no? Unsay response sa Ginoo, unsay iyang reaction. Ingon siya, it was good. Tama? No, kung nakabasa ka sa Bible, sa Genesis chapter 1, ingon siya, it was good. Manaay kahoy, ninggawas ang mga kahoy, manaay yuta, no? Manaay mga langgam, mga mananap, no, maglakaw-lakaw sa yuta.
Pagkahuman mga igsoon, ingon siya, it was good. Amen? Sa katapusan, moingon ang Ginoo, it was good. And on the 6th day, when the Lord God formed the man from the dust and breathed into his nostrils the breath of life, unsay nahitabo sa abog mga igsoon, nahimong tawo. Amen? Abog ra dayta gikan. Hello? Ang naimuhang tapad, abog ra dayta igsoon. Gibuhat ta sa Ginoo gikan sa abog, gikan sa yuta, gihulma ta niya o gihuypan sa iyang gininhawa. Mao nang nabuhi ta karon. No? Mao na ang tawo makita nimo ba nga wala gid daytay ang ngayan ipasigarbo. Yan naman, abog ra dayta. Kabantay mo, nga bisan unsaon na tugnusnos atong lawas, bisan pagkalima ka maligo sa isa ka adlaw, at the end of the day, nagyapoy hugaw sa imong lawas. Hello? Kay abog ra lagi ka. Abog, no? Pero gihigugma ta sa Ginoo. Ikaw ang special nga abog. Amen? Hallelujah. Now, unsay sunod? But then after God created Adam, unsay gibuhat sa Ginoo, gi-in-charge niya ang tawo. O ikaw in charge sa Garden of Eden ha, ibutang ti ka diha, ikaw may magngalan sa mga mananap, ikaw ang in-charge, ikaw may leader. Mo na. So siguro lingaw na siguro kay si Adan magdula-dula sa mga mananap, no? Kasi siya in charge. Siguro magsakay-sakay, siguro siya sa leon, sa tigre, siguro dula-dulaan. Pero taliwala ana igsoon sa dihang mingbalik ang Ginoo to visit the tawo, sa gingon niya, na ay nakita ang Ginoo nga kulang. Hello? Naanay kauban si Adan, mga langgam, mga mananap, siguro magtapad siguro sila tulog sa mga hayop, no? Kay siya in charge, siya leader. Pero pag tan-aw sa Ginoo, so murag na ay kulang. Hello? Murag na ay kulang. Okay. Genesis chapter 2 verse 18. Ingon ang pulong sa Ginoo, then the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper who is just right for him, someone that would fit for him. Hello. Mao na ang nakita sa Ginoo nga kulang. Og sa dihang pagkakita ni Adan, ni Eva, nakaingon siya sa verse, sa NLT, Genesis chapter 2 verse 23, ingon siya, at last, exclaimed the man, this one is bone from my bone and flesh from my flesh. Nakaingon si Adan og at last. Alang sa mga single, paabot ang one day sa imong kinabuhi na makaingon pug kag at last. Hello? Nakita sa Ginoo ang kulang. But pasagot mga igsoon, sa sinugdanan pa lang nakasabot na ang Ginoo about relationship. Unsa ka importante sa Ginoo kining gitawag nato og relationship. Okay? Balikon ako, we are all created for connection. We are all created for relationship. No? Karon gani naata sa campaign sa kamulo na to nga campaign igsuon kining each one bless one. Ang tanang mga kaparte ani mo kaway-kaway sihang kamot. Amen. Hallelujah. Nanabamoy na adto. Nanabamoy na bless. Mo man ato ang term karon. So naata sa ato ang campaign karon sa ato ang each one bless one. And ato silang i-bless, pinaagi sa atong prayer, no? Pinaagi sa atong pag-share sa gugma sa Ginoo, gamit tong life card, tama? And invite ato sila diri sa church, kabalo ka igsoon, in that way, makasugod ka og relationship ngadto sa ubang tawo. Makasugod ka og bag-o nga relasyon diha kanila. Sometimes, focus manggod ka ita. Doon ay mga Kristohanon nga grabe ka focus ra gyud sa iyang relasyon
diha sa Ginoo og siyang pamilya. Yes, okay kay na, good kay na, the best kay na, pero why not magsugod pud ta og bag-o nga relasyon ngadto sa ubang tawo? Hello? No? Dapat why not start a relationship with other people? Inviting them to church, imo sigurong classmate, iguro si imo sigurong workmates, co-workers nimo, kung businessman ka, customers nimo, invite them. No? Ug dapat igsuon mahimo pud tang panalangin nila aron duna sila'y rason nga mukuyog nato. Amen? Hallelujah. Naiuban siguro moingon, dili lang ko mag-invite, dili lang ko mag-leader kay kanang pag mag-leader ta masakitan ta. No? Nabitaw ko na istorya nga sa cell leader, ingon siya nga, forever na ba ta mag-leader ani? No? Kay say kapuyan ako mag-leader kay masakitan lagi ta. Ako siyang giingnan igsuon. No? Natural lang nga masakitan. Kinahanglan nga mutuman ta sa pulong sa Ginoo. Kay kana bitawng pag-share sa pulong sa Ginoo, kuman na siya sa Ginoo. Kung moingon gani tag kuman, we are obliged to do it. Ang kanang pag-share sa word sa Ginoo, dili na siya hangyo sa Ginoo. Sugo na sa Ginoo. Dunay kalainan sa sugo ug sa hangyo. Hello, matud pa ni Pastor Weng, kung kuman, kinahanglan nga ato adjong sundon. Kung hangyo, pwede sundon, pwede dili. Hangyo. Pwede mo hangyo. Dili man pwede. No? Pwede pod kung makahangyo. Pero kuman sa Ginoo. Karong buntaga igsoon. Decide to start a new relationship with other people. Pinaagi sa pag-bless nila. Amen? Nunay dako kay nga question, why do we struggle? Why do we struggle so much in the area of relationship? How come? Anong doon na may mga broken families, mga broken nga relationships? No, pila na to diri nakasulay na nga dunay naka-experience siya og mga broken relationships. Wala nakasulay. Akura. No? Kitang tanan naatay mga broken relationships. No? Siguro nasakitan ta. No? O karong buntaga, mag-isgot ta about mga common problems diha sa relationships. Number 1 is unresolved offenses. Mga wala na sulbad nga panagbingkil. Usa na siya sa common kaayo nga problema sa relasyon. Kanang wala na sulbad nga panagbingkil. Naamoy silent relationship. Kanang silent man, Brad? Kaya wa man mo'y tingganay. Bisag nagtagbo na mo, nag-abot na inyong mga mata, wa gihapoy tingganay. Silent relationship. Nga mo, una, magtingog nga, grabe kaya ang gibuhat na ko, kung kabalo lang mo. No? Wala na tingganay. Siguro, diha sulod sa balay, no? Bisag nagdungan nagkaon, walay tingganay. No, dunay silent relationship. Okay? Sa paman? Sa magtiayon, no? Kaming mga bana, kabalumi nga, makabalumi pag ang among asawa nasuko. Unsa may tawganay ninyo sa imong asawa o sa imong bana? Butang nato, mommy, daddy. Pag ang bana mo ingon gani nga, mami, nagkaon na ka? Pag ang reply gani, wala pa, maura gid na. Mangutana na pug ka, mami, nagkaon na mga bata? Oh. Yang reply, ora. Mami, tiwason sana ko niya akong trabaho. Ayang reply, kay, dunay problema na igsoon. Sometimes, ay mga inana nga mga sitwasyon. Sa workmates, doon ako nakita sa Facebook, gi-interview siya, kay iyaman kong gipatay ang iyahang kauban sa trabaho. Sa diyang gi-interview siya, ingon siya nga,
Ako gipatay akong kauban sa trabaho kay kanang sa Cebu man siguro to. Amo to nakakita mo ani kay nagtrending man no. Akong gipatay akong kauban sa trabaho kay sige manggug ko nila binuangan, sige ko nila og kanang katawuan. Pag masayop ko, ila kong yaga-yagaan, no? Ako manggod ang klase nga tawo nga hilumon pero dili kaduhon. Ingon siya. No? Naa sila yung mga unresolved offenses. Ug sa hinungdan, dili maayo ang ilahang relationship. Amen? What else? Some are hopeless and depressed. Kay gibiyaan siguro sa uyab. No? Di jud ko mabuhi og wala siya. Dili makalihok ako mga tudlo kung wala siya. Yawa no? Hallelujah. Some are in so much pain in the relationship. Pero karong buntaga mga igsoon, unsa may sitwasyon sa imuhang relationship karong buntaga, i-restore ka sa Ginoo. Dunay usbon ang Ginoo sa atoang kasing-kasing. Ikaduha nga common nga problem diha sa relationship, kining unforgiveness. Kining dili makapasaylo. Sometimes, lisod biya mo pasaylo. Hello? Lisod mo hatag og pasaylo. Pero kuman lagi na sa Ginoo igsoon. Kinahanglan natong sundon. Lord, bahalag lisod, Lord. Mutuman ko sa imong pulong. Amen? You know, kung mo release bitaw ka og pasaylo, wala ko kabalo unsay mga common nga problema sa ato ang relationships. Wala lang ko nagisgot about relationship sa magtiayon kundi sa tanang area sa ato ang kinabuhi, sa matag relasyon nga naa ta igsoon. Wala ko kabalo unsay problema nimo, no? Naa siguro'y unforgiveness, pero kabalo ka diha bitang mo release ta og pasaylo. Mura ka og dugay na kaayo nga piniriso nga nakalaya. Hello? Mura kag dugay na kayo sa prisuhan, then nakagawas ka, nakalaya ka sa dihang mo release ka og pasaylo. Amen? Kung doon na pa may mga unforgiveness diha sa imuhang kinabuhi, palayaan na imuhang kaugalingon igsoon. Palayaan na. Amen? Kay usani nga makadaot sa ato ang mga relationships. You know, ang pinakadako nga mahimo nato in the name of forgiveness is sa dihang mo pasaylo ka sa mga tao nga wala nangayo nimo og pasaylo. Hello? Pasayloon ako siya. Kay sugo sa Ginoo. Ikatulo nga common ang mga problema diha sa relationship. Kining uncontrolled tongue. Okay? Kasulay bataan nga na mga dili maayo nga pulong nga naistorya sa ato No, nakadungog ta og mga dili maayo nga pulong ibabaw nato, no? Mga sakit nga pulong nga naistorya, no? Nga mo hinungdan nga naguba inyuhang relationship. Kay namdom ko igsoon sa bag-o pa ko diha sa Ginoo. First year nako diha sa Ginoo. Giingnan ko sa akong magulang. Kasi sige ko balik-balik sa simbahan, no? Nag-away mi ato. Then ana siya nga sige simba pero yawa gihapon, no? Nay mga inaanak nga mga pulong. Pero salamat sa Ginoo mga igsoon, no? Padayon gihapon ta. Amen. So kabalo ka, words are powerful. Gamhanan ang atong pulong. Matod pa ni Pastor Joel, di ko malimot ingon siya nga, if you want to change the world, change your words. Kung gusto ka nga usbon ang kalibutan, or kung gusto ka nga mahimong example, no, sa kausaban, change your word. James chapter 3 verse 5 to 6. Likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boast. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. Asa daw nagagakan ang kanang sunog sa forest? Gikan lang sa gamay nga spark. Siguro na naglabay og sigarilyo. Mo hinungdan sa dako kaayo nga sunog. Okay? No? The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. Unsay mahitabo?
it corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and it's itself set on fire by hell. Inana di ay ang mahimo sa ato ang dila. Muna importante igsuon nga ato ang kontrolon ang ato ang dila. Amen? Dili nato, di tamag kanang pataka lang og kanang istorya, no? Mga sakit nga pulong. Okay? So, even bitaw sa text, wala siguro nimo giistorya, pero grabe yung mga pulong imong gi-text. No, dako nag-impact sa nagdawat igsoon. Muna nga be careful, no? Unsay mga pulong mugawas sa ato ang baba. Muna importante nga kanunay magpapuno ta sa pulong sa Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Amen? Kay the abundance of the heart, the mouth speaks. Amen? Kung dili maayo ang magsigi gawa sa imong baba, unsa may naasulod sa imong kasing-kasing? Dili pod maayo. Tama? Kay kung unsa inaay sa sulod, mugawas gid na sa baba. Kung amo gawas sa imong baba, kanunay pulong sa Ginoo, no, mahitungod sa Ginoo, unsay naasulod sa imong kasing-kasing pulong sa Ginoo. So be careful, no? Because it corrupts the whole body. No? Mura na sa og kanang spark na mo cause og dako kayo nga sunog. Muna bantayanan kayo. Amen? Oh, siguro sa magtiayon sa dalaga pa og ulitawo, no? Grabe kayo ang pag-amping, pagmadagma, wala, paghinay, no? Naon sa man ka, nadagma lagi ko. Kinijong bato, ay mo ding sipa-sipaon, pero pag kaminyo na, pag madagma, danghag lang ng agi ni mo. Mura man mong nakarelate. Okay? So, bantayan nato ang ato ang mga pulong. Ikaupat, nga common nga problem diha sa mga relationships. Kining unwise actions or conduct. Okay? Be more sensitive to the implications of your actions. Bantayan nato ato ang mga action. Amen? O katapusan, nga common nga problem diha sa relationship is kining unfulfilled expectations. Usahay, kitang mga bana, na ay daghan nga mga higayon, kaming saad ta sa ato ang asawa. Pero wala natuman. Amen? So, na ay mga higayon, pero dili kanunay. Siguro, ga-expect imong asawa nga panahon, pag birthday niya, naasay madawat. Expect gid siya nga, at ko madawat, no? Birthday na ko. Yes, naatod siya nadawat, sabon. Kay mura gyapon palabhon. Tagaay pod og chiffon cake, bahala gulay icing. So, usahay, naatay mga saad nga dili nato matuman. No? Malimot na lang ta sa atong mga saad, pero kini bitaw atong mga asawa, may kini sila mutimaan. Na mami, magkarong kuan ha, maglaag ta karong kuan. Malimot na lang kasi mong gisaad, pero sila wa gid kalimot. No? Naay mga unfulfilled expectations nga nakakos nga dili maayo ang mga relationships. Pero karong buntaga mga igsoon, doon na siguro'y area sa atong kinabuhi nga naani, pero karong buntaga, i-restore ta sa Ginoo. Ayuhon ta sa Ginoo. Doon na siguro'y mga relationship nga dili maayo. No? Dugay na siguro mawala nagtingog, kinsa bakha na, pero karong buntaga, ayuhon ka sa Ginoo. Amen? Now, why do we struggle so much in the area of relationship? Mo to'y mga common nga mga problema diha sa relationship. Now, why? Nga naman, muna niyang tubag. The main reason is because of sin. Tungod sa sala, igsoon. Kini yung sala mo ginihinungdan. Mo nang importante kanunay nga magpausab ta sa Ginoo. Kay kada adlaw daghag usbon ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. No? Ang pinakarason nganong dunay mga nag-struggle in the area of relationship
is because of sin. Look at the relationship in God's perspective. Tanawa ang relasyon diha sa perspective sa Ginoo. Kaya kung dili na to masabtan ang relationship in God's perspective, we are going to find ourselves continually, unsa man, disappointed, stress, problematic, mao na ang resulta mga igsoon. And listen, daghan kayong mga tawo nga ilahang gibase ang ilahang relationship sa standard sa kalibutan. Hello? Ilang gibase na sila'y model, na sila'y ginatanaw, na sila'y ginabasihan. No, many people are following the standards of the world about relationship. Many people following the culture, the formula, the model sa kalibutan. And because of that, tungod ana igsoon, daghan kayo mga relasyon nga gubot og dili maayo. Gani, matod pa sa nagtuon about sa divorce, no? The fastest growing groups in society, in the American Psychology Association, nag-ingon sila nga, in more than 90% of people got married by age of 50, but out of that number, 40 to 50% of those marriages end up in divorce. Karon, ginadibatihan sa Congress, no? Kanang divorce ug SOGI bill. But in the name of Jesus, di na mulampos igsoon. Amen? Di na mahitabo sa ngalan ni Jesus. They follow the standards of the world. So Romans chapter 12 verse 1, nagingon na pulong sa Ginoo, do not follow the standard. Sa laing nga version, do not follow the runs, the culture. Do not copy, no, the standard sa kalibutan. Kay ang pinaka the best nga model, no, and formula in relationship is the Word of God. Kung naaman tay sumbanan, kung naaman tay basihan, kung naaman tay himuon nga modelo, kung naaman tay kuwaan og formula about relationship adto sa pulong sa Ginoo. Hello? Ayaw adto sa kalibutan. Nindot kayo, maayo kayo niya pagkakuan, okay kaayo. No? Ang atong standard igsoon about relationship is ang pulong sa Ginoo. The foundation of every relationship should be the Word of God. That is the best and the greatest formula, no, for a loving and lasting relationship. Okay? Now, Ephesians chapter 5, 1 to 2. It says here, therefore, be imitators of God as beloved children and walk in love as Christ loved us and gave Himself for us, a fragrant offering and sacrifice to God. Si Apostle Paul, mga igsoon, nagingon siya diri, gamit niya, therefore be imitators of God. Pwede siguro mingon si Apostol Pablo og follow God. Pero iyang mas gipalaluman, iyang mas gipa-strengthen, no? Ingon siya diri, imitate God, sun-a, kapiha si Lord. No? But pasabot igsoon, siya ang ato ang model. Hello? Siya ato ang sumbanan. Okay? How to imitate God? The more we spend time in God's Word, worship and prayer, the more likely we become like Him. Amen? Dili, but pasabot nga, mahimo po kang Ginoo. Kundi, mahisama ka, mahisama, mabatunan nimo ang kinaiya sa Dios. Hallelujah. Sa itong buhaton, spend time in God's Word, worship, and prayer. Now, katapusan, mubo lang kayo, how to address the issues in your relationship. Saan man na ito pag-address? Saan man na ito pagsulbad? Saan man na ito buhaton? Number 1, always be filled with the love of God.
Kay makahatag lang ta og gugma ngadto sa uban kung una nato nadawat ang gugma sa Ginoo. Hello, dili ka makahatag kung unsay wala nimo. Hello, unsaon nimo paghatag kung wala ka? Tama? Mangayo ko og kwarta nimo. Nya wa kay kwarta. Unsa man nimo ikahatag? Wala. Tama? Same ra hapon na igsoon. Kung wala ka nakadawat sa gugma sa Ginoo, dili ka makahatag og gugma sa uban. Una, number 1 nga ato ang buhaton igsoon, always be filled with the love of God. Papuno ta sa gugma sa Ginoo. Usahay dunay mga tao nga kanang kanang kulang kaayo bitaw. Ang kulang ana ang gugma sa Ginoo. Kita mga igsoon, kanunay ta magpapuno sa gugma sa Ginoo. Aron ang kana nga gugma nga atong nadawat gikan sa Ginoo, mao nay mo palig-on sa atong mga relationships. Amen? Ikaduha, how to address the issues in your relationship. Love them. Higugmaon. Higugmaon na to sila. If 1 John chapter 4 verses 20 to 21, if someone says, I love God, but hates a fellow believer, that person is a liar. Hello? Pila na to diri na higugma sa Ginoo. Pero gamay raman. Pila na to diri na higugma sa Ginoo. Amen. Ingon ang pulong sa Ginoo, kung nahigugma daw ta sa Ginoo, pero gikaligut-guta nato ato ang fellow believer. Di ko ganahan maglantaw anak niya. Ako ganahan gipasaylo pero di lang gid sa mapakita nako. No. We hate. Unsa day tawag nato? That person is a liar. Dili na ako nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Muna, importante day mga igsoon nga okay day ato ang relationship sa ato ang isig ka magtotoo. Amen? Usay, masipyat maginato ang igsoon. Hello? Wala may perfect dire. No? Masipyat atong igsoon. Pero dito tatanaw sa Ginoo. Amen? Focus ta atong mata diha sa Ginoo. Okay? Hallelujah. For if we do not love people, we can see how can we love God, whom we cannot see. Again, for if we don't love people we can see, how can we love God, whom we cannot see? And He has given us the command, those who love God must also love their fellow believers. Gigugma ba nimo na imong igsoon? Inga imuhan tapad, I love you brother, I love you sister. Amen? Hallelujah. Nasiguro yung mga panagbingkil pero papuno ta sa gugma sa Ginoo, ayuho na ni Lord. Okay? Okay. Now, ang gugma mo palig-on sa atong mga relasyon. Tungod sa gugma, dili ang sayop makita kung dili si Kristo. Say na atong igsoon na ay mga sipyat, no? Kami masipyat no? Pero but because of love, ang atong makita si Kristo, dili ang sayop. Okay? 1 Peter unsay mahimo sa gugma? 1 Peter chapter 4 verse 8, most important of all, continue to show deep love for each other. Kini, for love covers a multitude of sins. Amen? No? Gugma igsoon. Muna nga, ikaduha nga ato ang buhaton to address the issues sa ato ang relationship is love them. Unsa to una? Always be filled with the love of God. Ikaduha, love them. Ikatulo, confront and be reconciled. Matthew chapter 5 verse 23 to 24.
Inga na pulong sa Ginoo. So, if you are presenting a sacrifice at the altar in the temple, you suddenly remember that someone has something against you. Leave your sacrifice there at the altar. Go and be reconciled to that person. Then come and offer your sacrifice to God. Gusto sa Ginoo mga igsoon nga mapasig uli ta. Naa siguro yung mga guba nga relasyon. Wala ko kabaloon sa mga klase nga mga common nga problem nga naa sa atong mga relationship. Pero gusto sa Ginoo nga ma-reconcile ta. Amen? Confront without delaying. The sooner, the better. Ayaw nagpadugaya igsoon. Brad, di pa man ko ready, Brad. Grabe jud kayo yung gibuhat nako. Di pa jud ko ready. No? The sooner, the better. Tungod kay, there is nothing to be gained by delay. Walay mahimo kung imong dugay-dugayon igsoon. Basin og mulala unya na. Basig mo dilaab unya na ang kalayo. Gamay ra kay na nga spark, wa yug ka na restore. No? The sooner, the better. Confront and be reconciled. O katapusan, decide and commit. Make a commitment, a decision to forgive. Ephesians chapter 4:32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as Christ forgave you. Kisay mga gipasaylo diri sa Ginoo. Sa gingon sa Bible, forgiving each other. Lisod biya, pero sugo sa Ginoo. Forgiving each other just as Christ, God, forgave you. Restore the relationship and commitment to each other. Muna alang sa pagtapos, let the love of God mupuno sa imong kinabuhi so that you can love others. In that way, mga igsoon, kana nga gugma nga imong nadawat gikan sa Ginoo, mupalig-o na sa tanan nga relationship sa imong kinabuhi. Amen? Let's pray. Father, thank you so much for your word. Thank you, Lord God, na ay mo ang presensya karong buntaga, Ginoo. I believe that you're going to minister to every heart, every life, Lord, nga naa karong buntaga. Salamat, Lord. Wala kay labyan sa imong pulong, Ginoo. Kung dili magministeryo ka, pinaka-the best nga among dawaton, imong pulong, Ginoo. Ikaw among standard, imong word among standard, imong word among model, imong word, Lord, among formula, Ginoo, sa among kinabuhi. Thank you so much. We honor you. We worship you. We love you, Lord. Amen. Og amen. Hallelujah. Palakpakan na ito magwawalig igsoon. Manindog ta palihog mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga gitagaan tag paagi. Amen. Matud pa sa atong magwawali. Ang tao nga wala makasinati sa gugma sa Dios, dili gyud kahigugma sa uban. Namay gugma na nato, di ba? Itang mga tao na ay gugma nato, pero atong gugma tawhanon. Ang tanan mingog tawhanon. Ang gugma sa Dios, Dios nun. Dako kayong kalahian sa tawhanon o sa Dios nun. Ang tawhanon, dunay limite. Pero ang Diyos nun, walay limite. So, igsoon, ang problema sa mga tao, nga napay guba nga relasyon, mga Kristohanon, siguro napay guba nga relasyon nga ato ang kanang nagpabilin ron. Sakay problema na. Anong wala magtingog yang igagaw, yang pagumangkon, magtingog ang baba, ang bana o ang asawa, wala magtingog ang ginikanan o ang anak. Kristohano na. Wa magtingog sa iyang boss, yang kuanan iyang bungulan.
Yang teacher, suko kay siya. Hanto dron, Kristuano na. Unsay problema niya? Ang problema niya, wala niya kinabuhi ang Diyos nun nga gugma. Ikinabuhi niya ang tawhanon nga gugma. Munang matod pa sa tumagowali, importante yun kaayo nato mga katawan sa Ginoo, mapuno ta sa gugma sa Dios kada adlaw. Kay kung di gani kang mapuno sa gugma sa Dios kada adlaw, ang magpasulabi ang tawhanon nato nga kinaiya. Siyempre, kung imo kung kontrahon puta ka, mo na tawhanon. Kung di ka mo pasaylo, kung pasaylo nimo. Kung imo kung libakon tupo ka, magbinalusay. Pero ang gugma, sa ang atong kinabuhion, mapuno ta sa gugma. Listen, love wins. Love wins. Ang gugma mo daog. Amen, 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 amen. Mudaog yun ang gugma sa Ginoo. Muna kita gitudluan gyud ta. Muduol gyud ta sa Ginoo kada adlaw, kada buntag. Kay naa ang source sa Dios nun nga gugma. Wala gyud tay capacity nga may gugma sa uban. Limitado ra gyud ta. Masuko gyud ta. Pero kung naaday na to ang Dios nun nga gugma, makadawat ta everyday, makapaubos gyud ta ayo. Ano na kastorya ko ani? Kay ako ning experience as a pastor. As a mama. Sa mga karelasyon nako. Na mga mabuhat nila nako. Di lang nako himuong dulot sa akong sulod. Makapaubos ko. Makain ko, Lord, ako nang gipasaylo, Lord. Bisag wala kanang wala na ipasaylo, akong gipasaylo. Lord, akong kasing-kasing ma-preserver. Listen ha, kung wala gani kay time sa Ginoo sa Kristohanon ka, ang imo gihapong gugma, mahimo nimong malimitahan ngadto sa imong isig ka tawo. Nagihapoy nagdumot, nagihapoy nahiubos hantod ron, nagihapoy wala ka pasaylo hantod ron. But this morning, balikon gyud nako sulti ninyo, always be filled with the love of God. Kay kanibi taong to love them, automatic na ni. Makahimo ka, pagkauban sa mga tao, samtang buhi pa ka, nga walay tatsa, walay kuan imong sulod. Wala kay gikapuntan, walay nagpabilin dihang o pasaylo, ulay imong kasing-kasing gaan. Kay walay mga tao diya nga nakapabugat nimo. Ano man? Tukay na puno ka sa gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo, sakripisyo. Ang gugma sa Ginoo, mopasaylo. Ang gugma sa Ginoo, selfless. Wala maguna-una siyang kaugalingon. Ang gugma sa Diyos, is service. Mo serve. How are you this morning? Kumusta man ka? Napabay mga tao nga dili ka ganahan? Napabay mga tao nga panimo mapasaylo? Napabay mga tao nga kadumot ka? Let's come to God this morning. Hallelujah. Shakabasanda. Just come to God this morning. Tanawa ko no ang mga karelasyon nimo. Imong bana, imong mga anak, basig hangtod karon puno kas kahiubo sa ingon nga mama, no, sa mga relasyon nga gisgutan karong buntaga, basig na mga bikil diha. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Search our hearts, Ginoo. Susiha among kasing-kasing, O Lord. Naabay mga tawo hangtod ron nakapabugat na mo. Lisod kayo igugmaon, Lord. Here, Lord.
Lord. Hallelujah. I worship you. You are here, Lord. You are here. I worship you. Nayuban siguro karong buntaga, Ginoo. Magawas nun, Ginoo. Sa mga kalikot-kot, kapungot, kalakot, kahiubos, I worship you. pagdungot. I worship. Just release your love this morning, Lord. You are here, turning lives around. I worship you. Ayaw palabyan ng panahon na igsoon. I worship At ubanga ang mga tao nga nakapabugat sa imong kasing-kasing. Buhiin sila karong buntaga. light in the darkness, my God, that is who you Buhiin sila karong buntaga. Mapuno sa gugma sa Ginoo karong buntaga. Lord, I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus, mapuno sa gugma ang matag usa. Lord, nakabaton sa imong gugma, mapuno sa imong gugma. Aron makahimo mi Ginoo sa pagbuhi sa mga tao nga nakapabukat sa among mga sulod. Come on, come on. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dunay healing mag-aabot karong buntaga. Siguro, Lord, lalong na kayo ang pain nga nahimo sa mga tao sa gawas. But wala imposible ni mo, Lord. Ang pasahilo mag-abot karong buntaga ngadto sa uban. Sige, this is ministry time with the Lord. Ayaw lang kantay sa audio sa mong gitindugan. Just commune with God this morning. Pasin na yung mga tao nga nagpabilin. Lord, naiubos ko ani, nasakitan ko ani. Lord, nabukatan ko ani niya. Just release, Lord. Sa imong gugma, Ginoo. Ako ni siyang gipasaylo. Lord, ako ning gibuhian, Ginoo. Siya kawawasyanda, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lisod pasayloan igsoon kung wala ka mapuno sa gugma. This morning, be filled with the love of God. Gigugma ka sa Diyos. Ang yang gugma nimo walay utlanan. Yang gugma nimo walay kondisyon. O kanang gugma, mo kanang gugma nga gusto sa Diyos ipaabot nimo sa imong isig katawo. Pero di na ni mahimo kung di ka mapuno sa gugma sa Diyos. Be filled with the love of God this morning. Receive the love of God this morning. Unsa kadako imong sala ang Dios mipasaylo nimo. Unsa kadaghang kapakyasan imong nabuhat o tubangan sa Ginoo, ang Dios nagpasaylo nimo. Ug mao ka nang gugmaha ang gusto sa Dios imuhang ipaabot sa uban nga imong karelasyon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Padayon sa pagbayaw sa imong kamot as I pray, son. Salamat, O Diyos, with lifted hands. Kung doon na may mga tao nga nagpabilin pa, dili pa sayon, Ginoo. Ang obedience brings blessing, Lord. Kung amo nang girelease sa pasaylo karon, salamat, Ginoo, nga namuhat na kakaron sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. I pray for healing sa mga nahiubos sa ngalan ni Jesus. Maanaa ang comfort sa tanang nasakitan sa ngalan ni Jesus. And I pray for strength and boldness na makapasaylo sa uban o makaadto sa mga, O Diyos, wala na nila nahimong, O Diyos, naputol nga relasyon mabalik sa ngalan ni Jesus. Aron mapakita, Ginoo, nga kami mga katawhan nimo. Salamat, Lord, sa imong pagtudlo na mo. Kinahanglan mapuno mi sa imong gugma. Aron sadang mapuno mi sa imong gugma. Kanang gugmaha, mao po na among ihigugma ngadto sa uban. Panalangin ang magtiayon, Ginoo. Banag asawa. Dili sayon makauban kada adlaw na ilahi ang mga kinaiya. Pansalamat, I pray. Punaw sa gugma ang magtiayon sa ngalan ni Jesus. Mapuno sa gugma ang matag-usa sa ngalan ni Jesus. Ginikanan nga to sa mga anak, mapuno sa gugma sa ngalan ni Jesus.
mga kauban sa cell group, sa ngalan ni Jesus, mapuno sa gugma, in Jesus' name. And thank you for your love, Lord. Salamat, Lord. Open among heart for your love. Na makasabot mi Ginoo, na imong gugma para kanamo. Maura usab ng gugma, among nadawat nimo, maura po ng gugma, among mahatag. So kung kulang may panahon ni mo, Lord, dili yun na mo makinabuhi ang imong gugma nga to sa uban. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you for loving us. Ang imong gugma na mo, Lord. God, eternal. O walay katapusan. Bisag mo biya mi, wala mo, wala imong gugma na mo. Bisag makasala mi imong gugma, magpabilin gihapon. Salamat nga madani mi padayon sa imong gugma. Bless those hands, Lord. Salamat ka ng mga naayo, mga nakapasaylo. Mugawas ng gawas nun karong buntaga. Mugawas na ang gawas nun, Ginoo. Gawas nun sa kabukaton. Gawas nun sa mga pain. Gawas nun sa mga kayobos. Gawas nun sa mga kinaiya pagyud, Lord. God, maka-adjust mi sa mga tao sa gawas. Tungod sa gugma nimo sa mata ko sa kanamo. Dawata ang himay kadungganan, O Diyos, sa imong pagtudlo na mo, Ginoo, sa mga butang nga imposible na mong buhaton, mahimong posible because love wins. Ang gugma mo daog yun, Ginoo, sa tawhano na mong kinaiya. Pagad, salamat, at agan ka na mo sa kusog nga palakpak. Pasalamat ni mo, Lord. Salamat, Ginoo, nga makainom dumi. Always be filled with the love of God. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Baluna. Baluna ni. Always be filled with the love of God. Ang tanan, mingon. Always be filled with the love of God. Ingnay mong tapad. Always be filled with the love. Binisaya. Mapuno ka kanunay sa gugma sa Diyos. Sa likod. Mapuno ka kanunay sa gugma sa Diyos. Atong ingnon ang Ginoo. Ginoo. Mapuno ko kanunay sa imong gugma. Amen.